Gipasakahan og kaso sa Department of Environment and Natural Resources Regional Office 12 ang driver sa usa ka SUV nga nasakpan sa checkpoint sa Barangay Tinuto sa Maasim, Sarangani Province nga magpalusot og 25 ka hornbills nga klase sa langgam. Subay sa report sa DNR SOC Sergeant, gisulod og makeshift nga kulungan ang 25 ka mga hornbills dihang nasakpan kini sa mga otoridad. Wala nang hanli ang driver sa SUV nga taga Malalag, Davao del Sur. Duha ka klase sa hornbills ang nasakpan. Adunay rated hornbills ug Rufus hornbills. Apan sa pag-inspeksyon, punong ka Rufus hornbills ang namatay. Gi-turn over na sa Regional Wildlife Rescue Center sa Lutayan, Sultan Kudarat ang mga nakumpiskang langgam. Napaskahan na sa bugasong paglapas sa Republic Act 9147 to Wildlife Resources Conservation and Protection Act ang driver sa SUV.